Nagpadaan karon ang Regional Festival of Talent sa Department of Education nga gisalmutan sa mga estudyante sa tibok rehiyon. Managlahing ang talento nga gibida sa tinuig nga kompetisyon. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, makapabilib ug makapahingang hakining talento nga display sa makabataan sa Region 7 sa kompetisyon nga gi-host karon sa Mandaue City. Pagbukas pa lang, sadya og nagbabulukon pag-ayo. Lain-laing talento ang gipasundayag sa makabataan nga misalmot. Kini ang tinuig nga Regional Festival of Talents sa Department of Education. Karong tuiga, 2,100 ka mga estudyante gikan sa 20 ka schools division sa Central Visayas ang misalmot. Value the talent by using them the best you could and always for the good of everyone. Sa dito sa kompetisyon, kadaghanan sa mga contest gipahigayon. Sama sa siniliksik, ang mga partisipante gihatagan og 4 ka oras nga mag-shoot ug mag-produce og short film nga hukman pagkahuman. Ang ilang lokasyon sa shoot ang City Hall grounds ug Heritage Plaza. Enjoyed ko siyang experience jud sir kay first time struggle ra ani sir kay ang mogamit may 2 to 3 actors ra jud. Yes sir, dayon ang editing po namo sir kay 4 hours. Sa private school sa Barangay Magikay, gihimusab ang mga food-related competition. Mga kabataang grade 4 ngadto sa grade 6 nagtigi sa fruit and vegetable carving contest. 4 ka oras ang gihatag kanila para makahimo og unique nga disenyo ug presentasyon. Komento pa sa uban, daw susama sa mga gitanyag na kini sa mga professionals sa industriya. Samtang mga grade 9 ngadto sa grade 12 students nagkumpit usab sa food processing sama sa pagpreserbar sa utanon o paggama og mga pickles. Giurasan sab sila sa paggama og chicken longganisa ingon man Spanish sardines. Panindutay sab sa presentasyon aron makabig ang mga hurado. Samtang sa ibabaw Estancia Gym, gihimo ang painting competition kundi tanang 20 schools division ang misalmot. 8 ka oras ang gihatag sa mga estudyante makagama og artwork sa tema nga gihatag kabahin sa arts and culture ubos sa new normal. So far sir, mga nindot man mo naagi mga kuan talents ato mga bata or skills ato mga bata about paintings. Dako bigid siya. Sa subling pagpahigayon karon sa Regional Festival of Talents nga nahunong niadtong panahon sa pandemya gitinguha nga ma-showcase ang abilidad sa makabatan-unan dinhi sa Central Visayas nga way duda world class ug di gyud magpawahi sa kadaghanan. Simultaneous ang kalihukan sa lain-laing kompetisyon sa Festival of Talents nga matud sa host division sa Mandaue, taud-taud nila nga gipangandaman. Ang mga mudaog niining regional nga Festival of Talents mausab ang ipadalaon niya sumaabot nga National Festival of Talents sunod buwan nga himuon dito sa Cagayan de Oro City. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.